Guys, manghugas yung plato guys. Ay, ang akong asawa guys, nagkurismaot ng naong, nagsige nagmugot tungod sa trabahoon sa balay nga pwede ko nakalaghan. Napapaloy labo nun, napay siligon, naapay yung hugason, muna nga. Parang hindi masuko ng asawa guys. Kitang mabana, kitang lalaki, atong tabangan hugas o plato. Ug ato kung tabangan o pangalapa para sa asawa guys. Dili na masuko. Dili na masig pulis mo ito na kaya kinakakapoy kini nato sa balay guys. Kaya ang trabahoon na daghan hulay kumanan hugason grabe karanahan napay labunon nagtipon og lapunon nya iniglong guys wala pa joy kahoy wala pa